Hi guys, good morning again. Kagahapon guys, nangaligo man mi. So dito may dapita gahapon. Katong mga saag ni. Ito may dapita sa mga barangay. So mo ni akong giingon nga kung sa giwanon pa mi na ami dere. So ngadto Santo Niño, Molobolo, Carmelo, padung na sa among lungsod. Okay. This week guys. So, nangaligo na meron katawd. Mauni ang tuong. Nga siya tubig. Kana before manglaba mi dere. Ari mi dere. Mga parts sa to. Kajat lang ha. Mana siya toong. Kini di ani. Sa una manam na siya agasanan di ana ang dapit na sa ubos ay kanang na puti. Na siya agasanan kung hunas ni siya. Kabkaban ni namo din hindapita. Kabkaban. Dan kung wala gid ni siya dagat. Ang tubig nga among gikuan gikan ra jud din ha. So manglaba mi dere. Tabang man gikan dia sa tuong. Makapanlaban mi dere. Kung hunas kayo siya, wala ning dagat. Nya manginhas mi din hang dapita tangkulan man na tawag ko namo. Matuwad ka Cyril. Tabang man siguro na say kay ingon to nang Gima nga diri gikan si Rochelle nang ligo. Diri na lang tamang hinaw-naw. May pinagdana lang tag sabon ug shampoo. Sakayan. Yeah, manginhas mi din ha, manangab, manabay. So karon pagkaulian ako wala na ko kapanginhas kay lagi masakit. Giubo kog maayo. Ug mahinungdan nga taas-taas akong pag-uli. Dako man nagmay din hunasan. Dinha ni mangay kay namo kinabuhi diri sa probinsya. Perming naa sa dagat. Kalipay sab namo kay maliko man sa hapit kaning kakiat ba sa una pa. Then ha kana gitawag na namo siya dakong bato kanang gamay nga gimaw. Na media mamatong mambak-ambak kung maligo. Ay kana pang ubang mga bato-bato din ha. Kana siya talisay. Perming mamuwak diha sa una sa tungod bata kami. Kaunon dayon bisag unsa ka gamay sa bunga sa unod sa talisay. Pero lingaw na kayo makabuak ni. Then kaunon. So, ano siya din ha. Oh, huwama na to. Aron dili na to manghinaw-naw sa puso. Okay. Maligo namin. Man. Ang kamera doon sa kita naman. Guys, maligo na po. Kita na. Mabawra kaayo diri kana daghang bato. Wa raman. Ya kahana na ikaw. Guys, I remember when
putih. Anca? Mas ka ng puti. Mas ka ng puti. Ito, gi-ano mo ka mo.